Ay, mga sayro na sa taan eh. Abi na nak be. Oh, pa! Palagay mo helmet, papa! Palako, nalito pa kayo sa mukha. Bigan kayo imong suko sa kuha nga daan kay kong activity ka Atong ron. amo activity, humana na yun. Kani kita kani mga nilaban mo. Lagi kay magimo bisik kay kung gahimo kong activity. Kani pangumana na, dili na masigla ka wa. Sa mukha, kay papadahan yung sugo nga. Bong magklase meron na sir, kay magimo mig judo. Natural kay ako nga buhi dili, listen pod. Sige, kay magluag din ko man ako panghinto. Sige, sige. Pagdalag sudan na. Oh, magla ko, ya. Ay, si mama dito nagtinga na oh. Okay. Sige ni motora ni, kuno di kani mo dagan. Ay, dagan na po kita activity niya. Ito na ko to sa Alberto, be. Mangbutag, Kol. Ay, ang butag amo ka. Nice, Alberto niya. Ako nga doon. Nada So, okay, may activity, God. Nada to sudlan dito. Dagan mo sige mo dito pod. Kaya masayros ako ha. Oh, sige. Kamay bahala dia. Ayo. Uy sis! Hala, sis. Nakalaglay ka sis! Laglay ko sis, kay maghimo tag katong kuan activity. Hindi ay katong gisin ni sir! Katong mag-ana ta judo-judo! Grabe ko ganahan ato. Sa'yo na kita sis, magsubagay lang taron na na. Tudloan ti kag mga blocking sis, kay ako na kayo kag ginloon diri sis, pero unahon na to na to activity kay nanangit pa kong papa nga unahon na tong activity kay man ako gimog activity manginlo din ko sis din. Ay nadi ko ingon ti mo sis. Unsa man sis? Dili gisponsoran ko ni Ate Cheryl og Cheryl nga kusino. Nga, gaan ko niya gown, gaan ko niya make-up, kanang isa ka set nga make-up, then sandal. Asa man sis? Asa man gihatag sis? Tunong kay paglagi mo karon dis ako kay wala si papa na masaya. Uy, day. Wala si papa sis, make-up din tama na tayo mag judo. May pakita na kasi mo para sunod. Asa man sis? Sa relax imong gusto ha. Ipakita na kasi mo dali ba. Ma-excited lagi ka. Pausa na kasi sa. Uy sis, tara sis. Nay make up sis, isa ka sit tanawa. Guniti sis. Kompleto na sis. Nay pagpabugis imong bisong sis. Tanawa. Wala pa na yung bisong sis. Naghana ni sis. Uy. Asa na lang sandal sis kana sis. Nakasada ba? Ako agi po na sis ako ani. Yang gihatag sa ko sponsoran ko niya kay sexy ko na kay ko. Then na yang gihatag sa Imong mga gown sis. Nara sis, ang gown sis nga yung mahal ko no kay ni. Mahal kay ni sis. Giorder niya sa sis niya, di man maigo sa iya ha. Gihatag sa inyo, ha, gihatag. Gihatag sa kuha. Sponsoran ko niya kay Wala mo kuya kuha, oy. Pero ay kapala kasi kay ato man ni. Ay namo ko extras katong karaan ako sa unang mampur pa nga dress. Asabi patanaw. Ay sa relax. Bikat ng kapan eh, tika ha, kay aram mugwapa ta dyan. Mahalin ta ba yun? God! Then, patangan kag mga eyelashes, kana padako na ko ni imong Lakshmi. Ay sa kuha sa ang dress ha. Sige. Lingkod sa relax sa imong habis ha. Sis, tara. Sige lang, hubuas sa dami sinina. Ayun nagbubuha kaya ako rin yana. Ako rin ikuan sa imong halab. Sis, bagay kay ka sis ay. Mura ka tong turo nga gilubot sis. My goodness. Ay sis, kanang igang kaya mong balay sis. Kaya pobre, magod mi aircon dito. Nakagawas. Para mo gawas atong mga aura ba. Sige, ginitin mo ha. Kaya kung dalo na akong mga gamit ha. Ay, una lang sa gawas kay. Pag relax. Dito sa unahan. Sis, katong na yung bangko. Sige. Dalo na ko ha. Masunod ko. Magdala ko mga atong pang-aura. Gawas kayo dito ng pagwapa. Wala ang tas papa. Uy, hindi mo sa tumuli sa papa. Uy, sa mukha nga sa papa mag-uli-uli. Ay, bahala sa papa. Isis ka nang... Ay, unahon ako. Puputiyon sa takadaan ha. Para nga mura nakagbanis saging, no? Sige. Kaya, para magwapa ka sis. Unahon ako. Paputi na na yung mga kilid. Relax lang mga... Relax lang piyong. E pag mata ni mo, pak, mura nakagsikuan. Si Vice Ganda. Puti na kaya sis, mura nakagsikon sis. Mura nag-white lady sis. Ay, naman saan yung naong sis, uy? Nakakampat na sis ba? Napunay nga man yung naong ogkuhan sis, uy. Batuhon, magkayo, uy. Sunod, atong batangan ogkuhan yung naong sis. Kanang highlighter. Kaya yung naong murag dagkutanan, ligayo.
kabalo kasi naghatag ni akong sis. Kailan ka natin chill no? Pamilya na sa ko. Ipalangga kay ko niya ay kay ngano iyag kong ipang ispusuran ng mga nani na tingalagi ko kay gitawag ko niya ba kay ikan masyag abroad sis. Iya kong gitagaan og mga nani kay wapa ko no kay pang pageant ako mo ning sponsoran ko niya sandal mga nana. Nya lipay pug ko pag uli na ko excited ko ni ulit sa balay din. May gani kay wala ko nakita ni Papa sis ay. Hapit ko na nakita sis ay. Bi ato bang na sis bi? Hello, uy, mara na kagabatar. Gapa kay kasis ay, oh my god. Ngayon, manik ka may mong kanday ay. Baka itong apil, maging gusto mo na natin nga kanang iya kong gitagaan ako ginani kay iya ako ipilihon ako itong taga Cebu nga si Kuan ba sige ngalan atong nidaog karon to Miss Universe nidaog o katong Kuan malami kay hubag kay kukumelat man to sis tanawa sis mo awaw nope papa Ay, sa ako sa tanawon. Kamay na lang. Butangan ako ng ilong pa kay yung tanaw ra ko ng ilong na yung gigilibak ko. Asa kaya ako sa laging tanawon. Asa mas maayon tayo din mong nang butangan tog mantika parang yung kaglitson ba. Parang mahalin ka, danlog ikas mga laki bayot. Ay, guwapa no yan ako eh. That's why I'm talking to the girl in the mirror. Ala, oy, ang ngayon ka kay. Parang mura nagkagkuanan ka ng dalagang bagong isog babayot. Apa? Kung nabayot na. Laki man gidayo. Lah, wan. Mura jitli oy. Ikaw at ako ay mga mandirigma. Nak, grabe karate niyo na nak pa. Buhay sa mo nak me kay murag ginihan mo gipang singot pa, pang snack sa kamo, paniud to sa mo daan. Ay pa, na namin pa. Busog pa ko. Ay pa ka. Mubalin na may ilang kwan pa isip pa kay kaning bakilid dili ka ka ng mga aura pa basta mga takil po may mga bali ang hotel. Ito na namin lang dudong isip pa okay ra pa. Okay na, okay na nak, okay na. Basta kayo ipadayon niyo na karate ninyo dito ha. Eh, dili na lang po ko maghuwat nimo, amo langgar ko sa tutob, tuhog sa ko dali. Ay salis. Dito ta magtiyo sinong balay og pick up. Dali patagli ko magiwat ano papa. Dagan na. Kaya pag dire rata siski, dito ta kay masakpan tas imong papa ay. Ulis papa sa Imong papa sabok is nan Dita ka ura sa mga sige magtiwas na sinong balay mag-make up ta may ilis tayo ta ha. Yan ipasar yan sis. Lata inawalag ato mga gana sis. May ilis ako daan ha. Sige na magsisi. Uli imong papa oy. Mag-ilis na lang din. Murampa ta des kon mga silingan nga mga laki. Oh sis ngayon lagi kasi ay murag tubo sis. Murag katnas katuban ng patindog. Abanta ka nang postes kurintin nang hindi na. Sandal sa kwa. Maritats pa kasis. Uy naklaro yung mga panty bayot. Ang mga panty bayot naklaro. Hindi ka magsandal oy kiway maigo sa sandal kaning tail ning kabaw. Ritats. Ito ba dito Ritats anak. That's why I'm talking to the girl in the mirror. Alay kagapa magidli mo oy taong naon mo murag grade. Ay nakasis lang sa dan. Wait na imo oy. Chan. Kanina tayo mga laki dis gawas din. Darna! Oy sis dili talaga sis. Bang na. Ang silingan mo nakita na ko sa bato ng palit ko ka ng Bombay ba? Hala. Nay gwapo kay diri sis kaning nga balay sis. Kani tanawa kani sis tanawa. Kani nga balay sis ba gwapo. Sis. Ana sis gwapo kay sis ka bakaluwa. Kita pa rin dua para pares. Diri ta magpaigot-igot ag mga skilid. Diri. Buta yung cellphone sis kay mag-TikTok pa sis. Kasi isit ako itong bago karon na. Suon sa kwa. Wala.
man. Balik sa TikTok, sa TikTok. Aku lagi cari mama muda buat kasih uang 1 juta. Na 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 na. Piksaw, ilang maril. Mia kayo eh. Aku suka berinoyan mama muda, mama muda. Hi chicks. Nak! Oh! Ay! Ikaw at ako ay mga mandirigma. Inawal sa ilong bagbak ko. Buisit ka. Di ba? Ipagkita mo. Hindi action. Ay, sa. Ano ka nakaraan mo daw? Kailangan na pinagkilay. Yaw, agibatan. Yatay. Taro niya. Ayawan sa... Ay, na makibahin lang ko ni. Sige, wata. Action. Ay, sa... Kuha na sa gagbagong yawag. Ay, mura ka batar eh. Ay, na magbawa. Sandukon. Banda tang salita ka katang nasa lasang. Ano nanay ko? Ano kinisi? Salita ka nasa lasang. Mga pangutang ka ng glander yun. Diligrid. Ano magang namin sumansi? Mag-inting na. Please like and subscribe Dos Locos for more videos. Thank you.